Taas yun, ma'am, elevator sa dulo paakyat. Thank you. Take your time lang, ma'am. 5:45 plus 8. Okay, thank you. Penguin? Ooh. Nakapag akong crocodile, anak. Ha? Salt water. Wow. Wow. Alligator gar? Dire crocodile na po. Ano ba ni? Alligator gar, no? Malagi. Ano mo alligator gar? Siya. Alligator gar. Unya. Kanang isa What's that? ay alap arapaima. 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 Eh, whatever hadlok. Tana kay naa pa tay penguin. 5:45 daw ang close ito. Jungle trek. Eh, close na ang trek. Ate! Dali na, ate! Hoy! Nakita na po ta Tarsi! Naa po si Tarsi diri? What's that? Whole shark. Ha? Lamia, kilawon ni. Giant gourami kanang puti. Black pacu. Black pacu. Janitor fish. Ang janitor fish, kato ginang naa sa ilaw. Piranha lagi. Katong murag piranha mao na pacu. Black pacu. Uy. Then janitor fish. Okay. Gi-live na lang nako kay wala na gyud ko storage space. Yawa ta ako yung makitaan after this. Ha? Bamboo sharks. Ah, that's a bamboo shark. Sa waters all throughout the Philippines. However, Pero, ang tago ang isa. Okay. Reef. Where? Okay. No flash photography. So, okay naman sad. Walay flash kay maklaro man sad. Wala, nanago man. Unsa ni sila? Uy, dali diri. Ah, dira! Si puffer? O, dili. Katujungan. Ang puffer fish. Kanang turning ah. Minto, pag isa. Hadlok. Oh, nahadlok tong isa. Wala na siya poison. Daghan sa atuan na. Asa? Wala na yung poison. Ay, nadaghan sa atuan na. Oh. Ito may poison. Feather star. Gamay na. Nakita ni daghan sa kuan kanang ug maghunas na ani daghan sila feather star. Ang kani, sani man ni? Ah. Looy pa man ni isugba. Okay ba? Okay ba? Okay. Lagi no, bakay-bakay na daghan dito sa tua. Okay. So naa mi sa oceanarium. Looy. Gagmay. Di ko feel ka dili masugba. Yellow. Oh, color coding sila. Yellow, blue, white. Color combi blue and orange. Oh. Okay, color coding ning dapita. Pati sa oceanarium na ay color coding. Ala, isa na siya pero unsa ni? Nice lagi siya. Di na mo maklaro sa ilangan kay ngit-ngit man. Labi ah kay isugba oy. Where's Nemo? Oh! Hi, Finding Nemo. I found you, Nemo. Where's Dory? Asa si Dory? Oh, kitang Dory. Di mo na si Dory. Dory is blue and orange. Unsa to? Yellow, blue and yellow si Dory. Hi, Nemo. Daghan na kag anak, Nemo. No, it's not. Dili na si kuan, dili na si Dory. Blue si Dory. Hi, Nemo! Nemo! Anak na nining Nemo kay gamay naman kaayo. Nemo! Where? Where's Dory? Ay, yellow, blue. Where? Oh, ako kita. Asa? Huh? Gada. Oh, there! There's Dory! Dali, Dory, come here. I found you. Si Dory ug si Nemo reunited gid sila, pero si Nemo daghan na kay anak or brothers and sisters. Ay, ningdaan si Dory. Hala, come here. Ah. Di naman ni sa kuan. Unsa gali ni ngalan ani nila? Mga man tae. Dili na sugi oy. Sugi pa rin dili man na sugi. Marsya ka ng kuan lang dahon nga laya. Wala. Kuan man ni siya. Katong sunghan. Sunghan bitaw. Sikuhan. Sikuhan. Ana sa atong dagat. O kani, naa pod ni dito. Tsaka, asa na ni sa Bisaya, de? Laong. Ha? Laong. Naa bitaw ni it's very poisonous. Ma-disable ka ani kung kuan ma kuanan ka sa iyang. Lost Atlantis. Nganong na 8 dire? 8. Okay, rabbit fish. Rabbit fish? Mura man na siya og ganang kuan, danggit. Danggit, prituhon. Di man gud maklaro. Bi. Taysa, taysa kay nag I'm on live. Okay, they feed on corals. Nanagan danggit lagi, danggit no. Gagmay danggita. Okay. Eh, kapoy naman kog lakaw oy. Ala toy dagko nga kuan. Unsa to, mamsa? Ha? Unsa to didto? Ay, Ginoo. Nagmahay ko wala ko nag-rubber shoes. Hala, kalami ba ani? Sutukil. Sugba tuwa kilaw. Giant trevally, ah. Mao day mo nga ha, trevally. Talakitok, mamsa. O, takto lagi. Kadagko ba sa mamsa? Ay. Sutukil na kado. Lami ah. Tinula, sinugba, kinilaw. Trevally. Karon pa ko. Trevally din ang mamsa. Unsa may naa din ha? Kangit-git bas dalan. Ouch. Giant, ha? Eel? Unsa ba kasi? Where? Ay hala, oo. Kana siya. Lamin ta. Nindot na to siya mugawas ni siya. Di na magawas ana ra. Oh, giant eel. Murag makalurong na po nila bugon. Gahi na pagkain na labugon. Giant eel. Doy. Hey, giant eel are. Nay giant eel ari doy, dali doy. Eel ba eel? Lagi. Madyo galiway tao magbisaya gud tagod oy. Ngano magatagalog ta di ta kasabot. Magagkajungit-jungit tag Tagalog. Hey, living ocean. Unsa ni sila? Hello. Pressure shark wala. Ah. Sharky, to apoy kuan to ah, stingray. Oh. Tara na. Kay daghan pa kaayo ang suruyan nato nya. Moadto pa ta sa dolphin. Ah, dolphin? Penguin, hoy. Ali na mo. Layo pa kay ni. Ay, maguna ko oy. Living ocean. Living oceans. Naputol akong live, mga higala, kay wala na juy signal diring dapita kay it's the ocean. So it's the ocean. So walay signal sa ocean, mga people. So, hoy, dako aka man, lami kalabugon. Ah, oo. Okay. So, okay, deep sea na ni siya. So, walay signal. Deep sea. Wala, dara. Naa daghan sa taas. Stingray. Pagkadako sa iho. Diyos. Okay. Chill ra kay siya natulog. Hi, Sharky. Na si Sharky. Daghan si Sharky. Ah.